Atol sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee karong adlaw, nitugan si Ruby Tuazon nga samtang anaa pa siya sa Estados Unidos, nagpakitabang kini kang Senator Jinggoy Estrada apan nibalibad ang senador. Butyag ni Tuazon nga personal niyang gihatagan si Estrada og komisyon nga 5.7 million pesos gikan sa usa ka 37.5 million pesos nga proyekto. Dugang sab niini nga ang Chief of Staff ni Senator Juan Ponce Enrile nga si Attorney Gigi Reyes ug dili mismo ang senador ang iyang makit-an atol sa mga transaksyon sa PDAF. Apan sa diyang gipangutana kini ni Senator TG Ginggona kung aduna pa ba siya'y kailang nga mga senador o congressman nga nalambigit sa PDAF scam, niingon si Tuazon nga wala siya'y nailhan. Kasamtangang padayon karon ang hearing sa Blue Ribbon Committee sa Senado diin naasab si whistleblower Ben Horluy ug Justice Secretary Leila De Lima.